Rakas ang lagi ni mo diri. Kalandrakas na gaw. Inana, sampul gaw, sampul. Asa man to? Sa pulang yuta ang hirap, sa disgerans ang sarap. Ikatulo na nila akong anhidrigaw. Hawa gaw. Ibutang na lagi. Way usik ba? Ina nga ba? Mo kanino? Isa ra ka drama ang katapat nimo. Oh. Kaning itom ba? Itoy pa daw niyo. Lagi. Apere ko sa tayo daw. Ha? Mo natin ngayon ng Oh, di na gani ka. Mulapas na rin sa kuan ba? Inanion ra lagi gaw. Itipon nimo ang kuan ba? Itipon nimo ang di na lang dahil tantaro na gaw. Binaboy style ba? Oh, binaboy lagi. O kung sa style, kadang murag gilamaw ko ba? Nakay baka sa inyo, wala? Kana mga bay na ba? Ha? Bay. Bay? Tanawa di Jimors. Nani ra lagi. Kita pa siya gaw buslog-log siyang lagaraw. Boss, silingan ako di mong baka o imong kuan. Baboy. Oh. Papay baboy oh. Oh. Kuan babuya eh. Dik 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 dik. Gamay ra kay siya napir dayo ako duha kay tariya akong napiran ba. Di ato. Ato yapon. Dili inani mas Dipit. tipid ni siya. Kaduha ra gud siya mulawom sa isa kadlaw. Ha? Nani ana gito? Inanion gyud nako. Drum na malay kulang nako. Nakain mo ra ka boss. Human na. Dire ko nang upya. Dili na tamang nanghid sa tag-iya kung mangupya ta kay kana ganing sa room gani inig-exam mananghid ta pakupyaha ka di pa ka pakupyahon ni non. May mo tong kopya boss, apil naman ang pangalan kopyahon. Gani log-log sarda. Sa pulang yuta Sa farmers ang hirap. sa digirans ang sarap. Up Ana. mo ne pobreng hayahay. Ana, yun ayo yung pangarap dato kay ang mangarap ng dato ay ayo ng dato. Kaya di Jeremon sa ang mangarap ni dato hadto ni ba kay di klakaw naron. Gani Pobreng hayahay ra. pobreng hayahay ra lagi. Asa ta mo adto? Lusot ta pero bantay kita. Ah, Pon kay basin yang naang asawa ba. ayay. Dia. No, Asa ang asawa ni mo boss? ako ah. Dia yan, di Jemon. Litaw pa di ay. Ano daw ba? Ulit. Naroon ko yung laki dia sa Oh. nahan. Kana. Si Kwan ba? Si Turquator. Oh, nang sa Yung Andre lang. Yeah, joke entry na. Andre lang ako. Ikaw boss, joke entry na to ganiha boss ha. Joke entry number 2. Oh, ano na. Ayaw pog palabian man po nimo tadtad boss gihurot mo imong tanan wa na ikaw nun. Karon boss kaya ron katong tong sinuhulan boss manguha na po. Kaya gila tihon niya. Dagano po na mag-away man na. Dila po kayo tayo sundang daw kaya ako sundang buting mga gupuan nangawa na gyud asa na. Dahil ayaw yung pagtinir og nindot nga sundang kay mulakaw man na. Daghang kay tagya pila ka lagaraw na ako nangawa dili buting gupuan. Kaon na. Pero sa kanan sa gwapo dagi mawala mo ra sa gwapa na dali ra mawala ang sa gwapa Oh, ba. may lang din. Ah, way mo kuan. Ana ra dere tirada. Ano tingala na. Dagko pa kanyo. Way usik. Butangan na rin, butangan na nag... Di basta-basta gini log-log. Nagibirada. Log-log lang sa kalam. Sa kalam, birada ba? Oh. Sabi? O sa bilaan pa, Sakyo Paliboy, eh. Ano ka Sakyo Paliboy, eh? Digimors? Sakyo, sakyo paliboye. Sakyo Paliboy, eh. Unsa na gaw? Unsa nang sakyo paliboye? Amo sila, yung siya kusog ng dagan, amo, tunsa na, balo, susuon na po kaya kung mga tao Si Digimors lay kuan ganang deklaso. Kaso. Digimors deklaso. Kaso, di ka paliyos. Wa man lagi ni kaon gaw. Wala pa na, mulat na siya, mga... Napa din na yung mga ingredients di ay?
Ah, dili din mo pure napir di ay tirada di ay. Tahok na. Yo. Grabe yo. Kanigaw. Kaya pila ka kilo anigaw? Adi day siya. Dili day siya managad og walay tahop gaw. Anagi tahok ni. Unsa man na siya? Kanang tahop sa mais. Oh. Tiki. Tahok mais ni. Ah, mo ni si Busluglog. Mo ni pobreng hayahay. Pobreng hayahay. Oh. But ang isa ka kuan. Ayan lang pangita mo og kanang dato nga naglisod. Oh. Ate ka ni para. Ate kragod ko para ibigin. Oh, ano naman? Oh. Tangana yon niya. Tangan tubig, pasikiwan ni tubig. Tubig na tirada. Oh. Tiyo. Amo nga dire boss, ginagmaya ra gud mo. Ako sila tarang dinagko kay malagi sa yung dinagko. Mura dua ra gud ni boss ano. Salat-salat. Salat. Kaisa ra na sa isa kadlaw. Ay, og naay malunggar wala sulod, dungagan mo. Wala kumpay. Kaysa ra. Walay unsa na kanang asin dili na. Pwede ko may asin mo, butang asin. Yang ko ni asin dia. Sa to pa walay usik buslong. Ngayon mo rin siya. Nga kanang Nani ka na kaon gani. nikaw na siya ganiha. Amo kaon gyapon eh. Pindogon isa, pindogon ng gamay. Kanang gamay. Nagina ilan daw. Ay. Kaon jo. Sakyo paliboy. Sakyo paliboy. Sakyo paliboy. Sakyo paliboy. Di kaon na ni ganiha. Oh, iglaw ka na ni. Kana konsumo na nila ang hapon. Akan eh, balik-balikan na lang ni. Dire, basta kung sa pay butang mo dire, basta wala ilawag mo lain, kaon yun na sila. Okay. Kasi butangan mo ni bani sagi, bani sagi okay ko. Kaon yun. Kaon ganiha. Okay lang isang makaon. Ay di mi lakalakaw. Murag og kanang ni piniriso ni. Oh, di sila. sakyo paliboy. Hindi na nila sakyo, kaya kinulong naman. Pero ano sige ni sakyo ni. Dili kaya sa isa kadlaw, boss, kapila nimo pa imnon og kuan, molasses. Kaya isa ra. Ay kanay tagalaw butangan. Para mo ipiso. Wow, wala na siguro yung kuan. Basi gihurot na halublak nimo tirada. O yan na. Inanion ako, boss. Nakopya na ko, boss. Oh.